May gabi Hello. Gabi. Pwede ba na po mahibawaan ang imuhang pangalan, sir? Tawagan lang kog aying, sir. Tawagan lang kog aying. King. Taga-asa man ka, sir? Parang rata rin, taga Davao ra. Taga-Davao. Ay, mas maayo nga mag-abot ng personal. Ayaw, diri sa online. Taga-Davao Busy naman ko, sir. ka. Direra. Busy ko, sir. Direra kay Murag. Hindi ko daw kaya oras. Maobam. Sige. Unsa may ato misbutan? Ang akong pangutana, sir, sa Juan 8:40. Isulti dito. Dahil lang kaya kung kamata ko anak lang. Sige. Isulti dito sa Juan 8:40. Datapwat pinagsisikapan ninyo akong patayin na tao na sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Anong problema? Asan niya nadungog na siya'y tao? Kakinsa niya nadungog? Okay. Mutubag ko. Sige to ba? Mutubag ko. Hebreohanon Kapitulo 10, versikulo 5. Nga, una sa miyanis kalibutan, niingon sa sayang amahan, dili ka buot. Dili ka buot ug mga halal nga mga mananap apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. So ang Dios mo nisulti nga siya tao. Kay tinuod man gid siya nga nahimong tao, pero bantay sa wala pa sa nahimong tao na anang iyang eksistensya. Unsa man ang eksistensya sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mo nang kanang giingon din na sa Juan 8:40 nagtug-an na sa tinuod nga siya tinuod nga tao. Pero sumala pa na sa Pablo ingon pa niya, na ilaha ang mga patriarka naggikan kanato ang tao nga si Kristo nga mao ang Dios nga dalaygon hangtod sa kangturan. Next question. Og na ko'y mabasa, sir, nga isa lang ang matuod nga Dios ug dili si Kristo. Muuyon ka nga pildi ka. Una kay mabasa. Dawaton nimo nga pildi ka. Dili. Wala man ko'y problema. Wala man ko'y problema ng isa ka buok Dios. Di pa, dili na Ang akong pagtulunan, pangutana, di pa? Pagtulunan na mo na nga naay usa ka buok Dios. Pero dili. Ang akong pagtulunan, di pa? Naay usa ka buok Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naay bugtong Amahan nga Dios, wa ko'y problema na. Pero basahan na sa Biblia palihog nga nagtudlo ang mga apostoles nga si Kristo dili Dios. Sige, dinalanta mo layo sa 1:8:40 lang. Isa. Di takabuyan. Tagaay kog sita sa Biblia kay wala ko'y problema nga ang Amahan Dios. Ang bugtong Amahan nga Dios pwede, pero naa man po'y bugtong Dios nga anak. Ang akong pangutana karon ginigar magina ninyo, tipa. O kung kay ginigar man ninyo nga si Kristo tawag anang dili Dios, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol nga si Kristo dili Dios? Dili, ako sa mangutana. Mangutana sa usay mo ha. Counter Dili, question man mangutana sa gud ni kay tagaan mo ko ng kondisyon. Sige, mangutana sa sige. Di kay ka sa upang ang mangutana no. Ang matuod ba nga Dios na giila nga lain Dios? Ay wala. Wala siya giilang laing Dios. Wala siya giilang, wala siya gitawag og giilang laing Dios. Di pa. Ang matuod, di pa. Ang matuod nga Dios walay laing giilang Dios kay ang iyang anak dili laing Dios kun dili tinuod nga Dios. Ang ako pangutana, ang matuod ba nga Dios tao o espiritu? Ang matuod nga Dios espiritu pero nahimong tao. Sa Juan 1:14. Tawa. Asa mabasa sa Biblia nga ang matuod nga Dios nahimong tao. Kato di ako Taga-iko kay wala di ka tawag ano nakadungog San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ug 14. O sato pa nangatik si Kristo sa Juan 8:40. Wala. Nga gisulti niya nga nadungog niya sa Dios nga tao siya. Una-huna ra na nimo nga nangatik si Kristo. Si Kristo mo ang dalan ang kamatuoron ug ang kinabuhi. Kunya pagkahuman ang mga apostol nagtudlo. Tipa. Ingon man nga tawag ana, imo man gikusahan si Kristo nga nangatik. Wala ay. Kasi Kristo man ang dalan ang kamatuoron ug ang kinabuhi. Ang 8:40 tinuod yung gisulti. Nga siya tao ug ang Dios mismo niingon nga ikaw tao, pero wa nagpasabot nga dili sa Dios. Kay ang tinuod nga Dios sa Juan 1:1 nahimo. Tipa. Sa Juan 1:1-14 nahimo ng tao. Next question. Nahimong tao, diri sa Juan 8:40. Di ka mulayo. Sa Juan 8:40 niingon si Kristo, matuod, ha? Katotohanan
katotohanang aking narinig sa Dios na ako ay tao. Oh, Tinuod na. karon. Si Kristo tao pero wag gyud giingon tipa. Si Kristo nag-ingon nga ako'y tao pero wag gyud siya niingon nga dili ko Dios. Una-una Ay, na sa mga iglesyang kingkong. kung tagaan tang Dios pero sa Biblia karon na isa lang matuod na Dios, mao ang espiritu, mao ang amahan ni Kristo. Wala man gyud problema lagi nga ang usa ka matuod naay usa ka matuod nga Dios, naapi usa ka Dios nga amahan. Wa koy problema ana. Dili ta sa Dios nga anak. Kay problema nang naay usa ka matuod nga Dios nga amahan na ay tinuod na. Di tinuod na. Wala. Isa ba? Di paminawas ako. Wala koy problema anang naay matuod nga Dios nga amahan. Wa koy problema ana kay tuo ko ana. Dili ko sa Dios nga anak. Bugtong Dios nga anak. Bugtong Dios nga anak. Kanang sa 8:40, tipa ay sa dagan. Kanang sa 8:40 na aba kay mabasa nga si Kristo dili Dios. Wala tao yung isulti mo na yung nadungog sa Dios. Pero way nabasa nga, pero way nabasa nga si Kristo dili Dios. Ang akong pangutana, sino ang isang tunay Diyos? Dili ta sa 8:40. Dili ta sa 8:40. Ayo sa dagan. Sa 8:40 may mabasa ka ba nga si Kristo dili Dios? Gisulti niya di sa Dios? Di mo sa Dios. Kaya mo siya tao siya, kaya ang tao espiritu, ang Diyos espiritu man. Dili lahi man ang tawag anang pagkatao pagka Dios. Dili ko kay Kristo ba ingon ka nga dili Dios. Kaya dili ba yan opposite ang tao ug ang Dios? Dili na opposite ang tao. Ang opposite sa tao is dili tao. Tipa, ang ako pangutana simple sa 8:40, tipa. Sa 8:40 may mabasa ka ba nga niingon si Kristo dili ko Dios? O dili mag-Diyos si Kristo. Kung magisulti na nga Diyos si Kristo. Naay mabasa? Ang gisulti niya kamatuoran. Naabay mabasa. Kamatuoran na akong nadungog sa Dios na ako'y tao. O kawan 17:1 please. Ay isa dagan. Ay isa dagan sa 17. Sa 8:40 sa ko. Simple na ako pangutana. May nabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Kristo dili Dios? Wala. Gisulti ni Kristo rito naawala ko nadungog na ako sa Dios. Dili ba kanang giingon kanang gidugang nimo ba kanang imong gidugang ba nga si Kristo dili Dios mabasa ba na nimo sa 8:40? Walay gisulti si Kristo sa 8:40 nga Dios siya. Very good. Walay gisulti si Kristo nga Dios siya. Gisulti niya dili wala gyud problema nga tao lagi siya. Wala problema. Dili na mo issue. Diba, dili na mo issue. Dili na mo issue dito. Si Kristo ba na igipaila nga matuod na Dios? Ang akong pangutana kani. Kanang 8:40 Anong sa 8:40? Teka muna. Sa 8:40 so admitido ka nga walay mabasa nga si Kristo dili Dios. Ingon siya dili man Dios pero wala kay mabasa unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo dili Dios. Sa 8:40 na lagi mabasa dito nga Dios Kristo. Dili. Wa pwede ingon dito nga di sa Dios. Oh. Dahil basa ito Dios Kristo. Pero akong pangutana sa imo. Di ba? Ang 8:40 refer na sa iyahang pagkatao. Tinuod mang gyud nga tao siya. Tipa. Tinuod mang gyud nga tao siya. Ang question din na karon kanang word nga dili Dios. Mao bitaw gipangutana ta ka may mabasa ka ba sa 8:40 si Kristo dili Dios? Ingon ka wala. Next question. Wala man din mabasa. Una ra man ninyo ni Kristo. Katotohanang narinig ko sa Dios na ako'y tao. Klaro kayo. Sige. Okay. Katotohanang narinig ko sa Dios. Asa to pa na makas Kristo, dili katotohanan yang istorya. Maon ni ang akong gitawag og tubag. Wala gyud na hitabo nga nisulti si Kristo nga dili. Teka muna. Wala gyud nisulti nga si Kristo. Tipa paminaw sa. Patubagas ako. Wala gyud nisulti si Kristo nga ako'y dili Dios. Ingon siya ako'y tao nganuman kay tinuod gyud siyang nahimong tao. San Juan 1:14. Pagkahuman kinsa man nahimong tao sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Kisa may akong tuuhan ikaw. Layo na ka sir. Ako pang same book ta. San Juan. Same book. Usap pangutana. Sige. Kristo ba naigipaila-ila nga matuod iisa ka tinuod nga Dios? Naigipaila-ila wala? Ang amahan pud na ato gipaila-ila.
nga Dios ang iyang Di, anak. ang akong pangutana. Pareho silang kumbaga, duha. Klaro ka. Oh, Klaro ang ka amahan, akong pangutana. Lagi, Ang akong Ngaya pangutana, akong tubag. klaro kayo. Ngaya akong tubag. Oh, Simple lang. Ang gipaila, ang amahan, nagpaila nga naay Diyos iyang anak, ang anak po nagpaila nga ang iyang amahan Diyos. Ang akong pangutana kani, si Kristo ba naabay gipaila-ila nga usarak ka matuod nga Dios? Naa Okay. o wala? Okay. Same sa iyang amahan naa. Mali ang pagtubag. Di ba nga mali? Same sa Balik ko iyang na to. amahan. Teka muna. Same sa iyang amahan naa siya gipailang Diyos. Balik ko na kung usab. Si Kristo ba naabay gipaila-ila nga isa ka matuod nga Dios? Naa o wala? Ang akong Isa tubag, ka matuod. ang Kristo, Isa teka ka muna. matuod. Okay, Oh. ang Kristo na ay gipailang matuod usa ka matuod nga Dios nga amahan, pero ang amahan pud nagpaila pud siya ang anak nga matuod nga Dios. Taga ikong talata na si Kristo Dios. O Sige kung daw. na ako'y mabasa, admitahon nimo ang iglesia ni Cristo ni Manalo iya sa diablo. Nya. Diri sa atasawan di City ono 3. Ay, Palayo na ka. Sa Oh. dili gitubag tanagani ka. Ay sa Lisol. ipsot ka ba? Niipsot ka. Tika muna. Oh, Ayo, dali. Ako simple lang ako ako tubag. sa Ang isol imong niya, pangutana Berto, nako, tika muna. Ang imong gipangutana sa ako na abay nagpaila ba si Kristo nga naa siya gitawag og giilang Dios? Yes, sama sa iyang amahan nagpaila pud kaniya nga Dios. Talata. Nya ko Kani Na, sa ako babasa pangutana lagi. sa pangutana. ah, Sa Juan sunod 17:1 pangutana. gisulti ni Kristo. Ikaw ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay. Iisang Diyos na tunay. Meron pa bang iba kung maiisa lang Diyos na tunay? Wala na pong Ang Diyos ibang ama na Diyos, Ha? maliban lang sa ama na Diyos Oh. ng Panginoong Ang Hesus Kristo. Pero ang nagsabi, ayon Ang sa banal na tanong- kasulatan, ang only begotten God ang nagsabi. Sa banal na Sa Juan, kasulatan, sa Juan 1:18. sa Juan 17:1 muna tayo. Ay, oo po nga. Iilan ba ang Sinagot na nga iisang kita. tunay? Teka muna. Oh, Sinasagot na nga iilan kita. Teka muna, sinasagot na nga kita, di ba? Wala akong problema na ang Panginoong Jesucristo may kinikilalang iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ay ang iisang Diyos na Anak. Yun Ang yung sinabi punto sa ko. Juan 17:1-3, sa Juan 17:1-3, ang sinabi ni Kristo, ikaw ama makilala nila na iisang Diyos na tunay. Tunay, sino yung Diyos na tunay? Sino Okay, yun? Okay, sinasagot na nga Oh. kita di ba? May iisang Diyos na Ama na tunay. Pero may iisang iisa. Diyos na anak rin na Very tunay. good. Iisa Teka lang muna, ang Diyos teka na muna. tunay. Hindi Very po. good. Iisang Diyos Good na amaga, answer. iisang Diyos Good na amaga ni, di ba? Diyos Good na ama. answer. Pero yung nagsabi, Diyos anak. Wow. Sige, sabihin natin. Sige. Yung nagsabi, Diyos Palusot anak. eh. Wag mong, hindi. Palusot eh. Ikaw yung nagpapalusot rito eh. So, Ganito. klaro nakasulat sa Biblia. Oh. Ang San Next Juan question. 17:3. Teka muna, ang San Juan 17:3, pinapakilala ng Panginoong Jesucristo na may iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ayon pa kay San Juan, same book, ang Diyos na anak. Yun yung punto. Walang sinabing Diyos na anak. Mismo si Kristo. May Ang tanong. pag may mabasa ako sa Biblia, teka muna. Pag may mabasa ako sa Biblia, same book, Book of St. John, Ulit na tanong. Gospel. Teka Ulit muna. na tanong. Bibigyan kita ng Papasukin mo kondisyon. muna ako. Pangatlong kondisyon na ito, pag may mabasa ako sa Biblia na itinuro ng mga apostol, particularly sa Gospel of St. John, na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos na anak, aaminin mo na yung iglesyang inaaniban mo ay sa diablo? Bakit ko aaminin? Ha? Ayun, Dito muna tayo. Talaw. Nga Dito naman, muna kaya tayo. ang kamatuoran, Oh. imong gigot sa 17:1-3. Dapat Remember na ang muna ako pagpaila, bago ka pumunta remember dyan. ang pagpaila sa gitawag ug sa Dios wala lang kini umot sa 17:1-3. Brad, Naapanay paminaw 5. ka. Bantayi Paminaw na. ka. Naapanay 5. Paminaw ka, Brad. Bantayi pagka Ang akong naapanay pagkakala, 1:18. Tipa. Niingon ka. Naapanay 20:28 di man ka maminaw. Paminaw sa nag-explain pa ko eh.
naapay Ikaw, may programa, 1-1-14, ako may naapay pangutana. 20-28. Kaya nga, ako ganun programa, ako yung explain, dili ikaw. Oh, sige, pangutan. Di, naminaw siya. Mm. Sige. Kay ingon man kasi Kristo, Dios, ug ang Amahan Dios. Pila nakabuk ang Dios? Imong pa na ganun sa Kristo, ako ug ang akong amahan usara. Pila kabuk ang Dios? Ug si Kristo ug ang Usara Amahan. gani. Usara gani sila. Usa kong iyana. No. Usa kong iyana. Pero usa man, iyana tulo. Usay yung nana. Di isa og Pila ka tulo na? Di. Iyana Kanang tulo. tulo nila. Kanang tulo nila pila ka tulo. Tipa, kanang tulo nila pila ka tulo. Tipa. Sunod nga Kanang tulo nila. Tika muna. Kanang gitawag og tulo nga giimong pila ka tulo na. Isa ko inana pero kita iyana tulo. Yun. So, Amahan, Dili, Anak, ug Espiritu okay. Santo. Pag may mabasa ko sa Biblia na naman, Tulo na kanang na. tulo usa. Tipa. Pag may mabasa na naman ako, tika muna. Pag may mabasa ako ngayon, na yung tatlong yan ay iisa, aaminin mo na sa diablo yung inaaniban mong sekta? Basahin mo at sasagutin ko. Sige, pag may mabasa ako, tika muna, pag may mabasa ako. Tika muna. Pag may mabasa ako, 22 May. Pag may mabasa ko, kanina ka pa eh. Sumasagot ako pagkatapos sumasapaw ka. Sandali lang. Huwag ka munang sumapaw. O, sige. Sinabi mo si Kristo, Diyos, ang Ama Diyos. Yun bang Ama may kinikilalang ibang Diyos? Okay. Sige Ang nga. kinikilala ng Ama ay ang totoong Diyos na anak. Walang ibang Diyos na kinikilala niya. Mali ang sagot. Ay, Ang hindi. tanong ko ito. Nagtatanong ka, tika Yung muna. Hindi. Sasagutin mo na kita. Hindi, tika muna. Sinasagot na nga kita eh. Sinasagot na nga kita eh. Simpleng. Ikaw yung lumili ko rito. Ang sinasabi ko, simple. Ang kinikilala. Tika muna. Sinasagot na nga kita, di ba? Tika muna. Makinig ka muna. Sinasagot na nga kita, di ba? Tika muna. Sasagutin ko muna, di ba? Tika muna. Parang gusto mong lumusot eh. Tika muna. Ang Diyos. Tika muna. Tika mo ng pagkakataon. Narinig ko na yung tanong mo. Simple yung sagot ko. Simple yung sagot ko. Tika muna. Pasagutin mo muna ako. Hindi mo ako pinapasagot eh. Tika muna. Hindi mo ako pinapasagot eh. Tika muna. Kanina ka pa eh. Tika muna. Pasagutin mo muna ako. May ipinakikilalang tunay na Diyos. Ang Ama ba may kinikilalang ibang Diyos? Okay. Sagot. Ang Ama, ang kinikilalang Diyos ng Ama, yung totoong Diyos, hindi ibang Diyos. Tawa? Hindi ka makakalusot rito. Pag may mabasa na naman ako ngayon na ang Ama may kinikilalang Diyos na anak, hindi ibang Diyos ha? Ika muna, hindi ibang Diyos ha? Aaminin mo ngayon na yung iglesyang inaaniban mo ay sa diablo? Sandali lang kaibigan. Sandali lang. Hindi ka makakalusot. Sabi ni Kristo, ako'y tao, katotohanan ang aking narinig sa Diyos. Sa 1:17:1-3, sinabi doon, ikaw Ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ngayon, ang tanong, yung tunay na ipinakikilala ni Kristo na Diyos, meron ba yung kinikilalang ibang Diyos? Meron o wala? Okay, ang sagot, ito po ang sagot ko, simpleng-simple lang. Ang kinikilalang Diyos ng Ama ay totoong Diyos at hindi iba. Wala siyang ibang kinikilalang Diyos, pero ang kinikilala niya, yung totoong Diyos. Kasi si Kristo ay totoong Diyos. Next question. Paano pag may nabasa akong talata ng Biblia na sinabi ng Panginoong Diyos na tunay na Diyos na ipinakikilala ni Kristo, na sinabi niya, wala akong ibang kinikilalang Diyos? Wala. Paano kung may nabasa ako? Hindi mo pinapakinggan yung ano ko eh. Wala ni mo gito. Tika muna. Dawaton ako nga pildi ko. Kung kanang Diyos mag-iila tinuod. Timpa. Dili man ka maminaw. Timpa. Ganina na kasi pangutana eh. Dito nimo patubagon eh. So ani, ang giingon ako
simple lang kayo, simple lang kayo. Ang giila gitawag og Dios sa Amahan kadtong tinuod nga Dios, dili kadtong laing Dios. Simple mo na akong tubag ganina, ang giila sa Dios nga Amahan kadtong Dios nga tinuod, dili laing Dios. Kay si Kristo dili laing Dios. Tinuod siya nga Dios. Dili Next na mo akong question. pangutana. Dili, mao na akong Dili na mo tubag sa akong imong pangutana. sa imong hiwi nga pangutana. Ang akong Sige. pangutana kanina niya sa Juan 8:40 giamin ni Kristo ang kamatuoran nga iyang nadungog sa Dios na siya tao. Sa Juan 17:1-3 naigipaylaila si Kristo nga isa lang ang matuod nga Dios, ang Amahan. Karon ang pangutana, kana bang Amahan nabay giila nga lain nga Dios? Mutubag ko. Simple lang po na akong tubag. San Juan Huwag na ako'y 8:40. palata, Way giingon. huwag na Teka muna. Wala pa ko Patubagas ako. naman. Patubagas ako. Wala pa ko naman, Patubagas wala pa ako. ko naman. Patubagas ako. Huwag na ako'y Tipa, mahatag na di ba? bersikulo. Patubagas Huwag ako. na ako'y Tipa, mahatag na patubagas ako. bersikulo karon. Tipa, Nga ang matuod nga Diyos, patubagas ako ba? Patubagas way sa giila lagi nga Diyos, to. lain. Patubagas Dawaton mo, sa lagi pindika. ko. Patubagas ako. Patubagas ako. Simple lang ang tawag anang tubag. Ang 8:40 walay giingon nga si Kristo dili Dios. Ang San Juan 17:1-3 walay giingon nga si Kristo dili Dios. Pero ang iyang giingon naay usa ka buok Dios nga Amahan. Kay siya nga namulong ingon pa ni San Juan tinuod nga Dios nga anak. Kanang giingon nimo nga nag-ila og tawag ng laing Dios. Kung laing Dios wala siya giila. Pero kung tawag ang tinuod nga Dios naa. Sige. Sige. Pangutana. Kaya wala mo natubag ang sige. pangutana. Natubag ang pangutana, wa ka lang kauyon. Ang akong pangutana, Sige. balikon ko. Sige. Ang matuod ba nga gipailailan ni Kristo sa Juan 17:1-3 naabay giila nga lain pa nga Dios kay tagaan kag talata karon sa Biblia. Tubag. No, wala na tubag ko. siya lain. Wala na siya Tubag lain ko. gila pang Wag wala wag na. gini mo. Wag gini mo nadunggan akong tubag, ba wag ka naminaw sa akong tubag. Ang tinuod nga Dios na ay giila nga tinuod nga Dios. Pero laing Dios wala. Sabang Libog yun ka. Malibog yun ka. Ang tinuod nga Dios na ay giila nga tinuod nga Dios. Pero katong laing Dios wala siya laing giila. Ha? Malibog yun ka. Nagana ni magbatuod ka Dios bradoy. Ingon pa si Kristo, ako ug ang akong Amahan usara. Dili daghan mo, Malingaw mo daghan kasi ni. mga brother. Malingaw mo kasi mga brother. Daghan mo kay kag matuod ka Dios. Malingaw jud ka. Ngano man kay ikaw mismo ang imo ang tawag anang ginahimo, ginakomplikado nimong balaan kasulatan. Dili pa jud ka maminaw sa tubag. O di ba? Daghan kay kag matuod. Daghan kay kag matuod nga Dios samantala ang gilaila ni Kristo sa Juan 17:1. Isa nagingon, Isa isa lang nagingon nimo. nga Dios mo ang Kisa Amahan. nagingon nimo mga dalang Unya, kumatuod nga Dios. Amahan, Kasi ako di ba? pangutana, Amahan. Kisa may nagingon nimo mga dalang kumatuod nga Dios. Di ba? Kisa may nagingon nimo mga dalang kumatuod nga Dios. Ikaw, Diba? ingon ka karon daghan Ako? ikaw matuod nga Dios. Ingon ba ko daghan? Pag sure nimo ay. Ngano man kay wa nimo masabti ang ako ang gitawag og tubag. Ang balaang kasulatan ingon ako ug ang akong Amahan usara kami. Tipa-tipa. Usara kami. So buot ipasabot nagapuntin nga sa ilang gitawag og kinaiya. Ang tinuod nga Dios walay giilang laing Dios gawa sa tinuod nga Dios nga iyang gila. Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 8. Okay? Saan mo na? Isa man matuod nga Dios, brad. Isa man Saan? Isa man matuod nga Dios, brad. Si Kristo ang Amahan. Ang matuod nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Oh, Trinity naman di ang ba? brad. Ginoo. Oh, yes. Kay mo man ang among May gituuhan nga Trinity Dios. sa Biblia, brad. Kung naa kay mabasa sa Wa may Biblia nga naay Trinity. Trinidad, admitahon nimong iya kasyawa. Wa may Trinity sa Biblia, brad. Kung may mabasa ko sa Biblia Gitawat naman ninyo nga sa Santissima debate, brad. Trinidad. Tika muna. Pag may mabasa ko sa Biblia, Santissima Trinidad, admitahon nimo nga iya Mahatag kasyawa. na video karon, brad. Tika muna, ayaw kong tagait, di ba? Walay Dahil ko sila. sa Dios. Dili wala magitulog ka Dios, tulog ka persona sa Dios na. Lahi mo kapila, lahi ng Katoliko depender, lahi na. Dili. Huwag natin mga Wala mi karon wala mi giila nga tulog ka Dios. Timpa. Wala mi giila tulog ka Dios. Ang among giila usa ka Dios tulog ka persona. Mo na among giila.
Usa ka Diyos, Walay usa ka nakasulat sa bugtong Biblia. Diyos, o kung naa ko'y mabasa na naman karon, Wala pa nga naa ay nagtabo usa sa ka Diyos, kasulatan. tulo ka persona, kung naa ko'y mabasa, ginagamit na sa inyong mga ministro Wala. nga Biblia, admitahon nimo nga iya klaro kasyawa. na Tika, mismo klaro tika, na kayo sa kondisyon, dawata akong Min- kondisyon. Kining Isa- Biblia nga ginagamit sa inyong ministro nga nakasulat Santissima Trinidad, usa ka Diyos, tulo ka persona, admitahon nimo nga mismo iyan na sa klaro jablo ng kayo, inyong pundo. Sulti ni Tika, Cristo. Sa Juan tika, 17, ayog, wala yung problema. Maigilan nila. Wala ko'y problema. nga Nga naman. matuod nga Diyos. Oh, Ug ako sinugo mo si Kristo sinugo. sino? Dili Sinugo yun, pero, tunay na oh, Diyos. kisa Dili nag-ingon, tunay na hindi Kisa totoo nag-ingon. na Diyos. kisa nag-ingon, Huwag mong balikin. ikaw, Huwag mong wala balikin. sa San Juan Balik. 1:17 nga niingon si Kristo nga dili ko Diyos. Huwag Ay, mong balikin. ayaw dungag-dungagi Huwag ang mong bala balikin. ang kasulatan. Napakahirap naman. Ikaw yung Ang nagdadagdag napakahirap. dito. Hindi. Ang napakahirap sa inyo, tika muna. Ang napakahirap sa inyo kasi ang ginagawa ninyo, dinadagdagan ninyo ang nakasulat sa Biblia. Huwag mong dagdagan. Walang sinabi dyan na si Kristo hindi Diyos. Walang. Okay, may nabasa ka ba? May nabasa ka ba sa San Juan 13 na hindi Diyos si Kristo? May nabasa ka ba? Hindi. Sa Juan, Wala. Teka muna. At wala rin mabasa po dyan, walang mabasa po dyan na si Panginoong Jesucristo hindi Diyos. Ay wala po problema sa tao kasi nangyari po naging totoong tao po siya. Di ba? Naging totoong tao po siya. Pero ang question po dyan, may nabasa po ba kayo? May nabasa po ba kayo sa talata sa Biblia na si Kristo, tinuro ng mga apostol na hindi sa Diyos? Ako pangutana, Brad. Ba kayo mabasa o wala? Wala. Tika. Sa 8:40, diba? Sa 8:40, tika muna. Sa 8:40, sa 8:40, may mabasa ka ba sa Biblia? Tika. May mabasa ka ba sa Biblia? Tika muna. May mabasa ka ba sa Biblia sa 8:40? Nga si Kristo dili Diyos? Tao, insulti. Wala yung Diyos sa buta. So buot pa sabot. Kisa nag-iingon yung mga di sa Diyos. Sige be. Sa 8:40, kinsa ginag-ingon kay wala mo kay mabasa. Kinsa nag-ingon nimo? Kinsa nag-ingon nimo mga di sa Diyos? Sa 8:40. Kinsa nag-ingon nimo? Tubag ako. Patubag ka salay ko. Juan 8:40 ang gisulti ni Kristo. Ang kamatuoran. Teka muna, dili na may ako pangutana. Dili ako pangutana. Ingon ka wala kay mabasa. Ingon ka nga wala kay mabasa sa 8:40. Teka muna. Ingon ka nga wala kay mabasa sa 8:40. Teka muna. Ingon ka gaganina nga wala kay mabasa. Paminaw sa di man ka maminaw. Dili man ka maminaw. Paminaw sa. May nabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Kristo nga dili ko Diyos? Wala ko 8:40 ko eh. Kining imong konklusyon akong gipangutana, di ba? Kining imong konklusyon ang akong gipangutana. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo niingon di sa Diyos? Paumanasa gani ko, Brad. Sige. May nabasa o wala? Ang sulti sa May nabasa ka ba o wala? May nabasa ka ba o wala? Teka. May nabasa ka ba o wala? Tika muna. Dili pa ako pangutana eh. Ang ako pangutana dili Diyos. Ingon ka nga si Kristo sa 8:40 dili Diyos. May nabasa ka ba letra por letra nga ang 8:40 niingon siya nga di sa Diyos? Klaro kayong tao, Brad. Huwag ka na, nadungog niya ang kababulan. Dili issue ang tao eh. Dili issue ang tao. Kanang punong dili Diyos. Di pa. Dili issue ang tao diha. Ang kanang question is kanang dili Diyos. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? May nabasa o wala? May nabasa ka ba o wala? May nabasa ka ba o wala? May nabasa o wala? Ito bagalan ko. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo miingon dili sa Diyos? May nabasa ka ba? Dili. Ikaw may palikay-likay dire. Ikaw may palikay-likay. Gipapag na kaganina na, wala may problema sa pagkatao. Ang question ako simple. Kanang 8:40 nga niingon si Kristo nga ako'y tao. Niingon ba sa sumpay ba sa nga ako'y dili Diyos? Brad, ako may nibitawan na, Brad. Ikaw gani. So, may nabasa ka ba sa 8:40? Tika muna. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? Di magiging sa Diyos. Kiniingon man siya ang kamatuorang nga ako nadungog na ko. Tao ko. Sa Diyos nagikan. Asam nila nabasa ni mo na? Nabasa ni mo na? Tutulday ka na. Nabasa ni mo na? Nabasa ba ni mo na? Nabasa ba ni mo na? Tika.
Nabasa ba nimo na nga ingon sa di sa Dios? Ako'y tao na sa inyong nagsasaysay ng katotohanan. Teka. Nabasa ba nimo? Nabasa ba nimo? Teka muna. Teka muna. Nabasa ba nimo sa 8:40? Teka muna. Nabasa ba nimo sa 8:40 nga niingon siya nga dili sa Dios? Ikaw man naglikay-likay. Ikaw mo ay naglikay-likay, gidutan ta ka dili. Gidutan ta ka sa imong argumento sa 8:40 kay gidungag-dungagan imong Biblia. Mabasa ba nimo sa 8:40? Ikaw may naglikay. Ikaw may maulawan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo din eh. May mabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Cristo dili sa Dios? Klaro kay antubag na ako, Brad. May nabasa o wala? May nabasa o wala? Teka. Tao siya, Wako nadungog sa Diyos nangutan ng tao. Wako nangutan ng tao. Wako nangutan ng tao. Ang akong pangutan na simple. Niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Di ba niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Teka, tubag ako. Niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Dili, gikuan kay, ikaw may maulawan diri karon kay ma-post gini, mabalik-balik yun eh. Basig mo-viral na po eh. Simple lang akong pangutana. 8:40. 8:40 ha? 8:40. Kay ang pagtuon ninyo, ang pagtudlo, nakapublic ni. Dili na ka makadinayan kay nakapublic ni, ikaw ang nisulod din eh. So karon, kining gitawag og 8:40 kanang inyong gitawag ay nang gibasihan. Based sa pagtulunan sa Iglesia ni Cristo, kapag hindi mabasa, hindi dapat paniwalaan. Sinasabi mo ngayon, sabi mo, na si Kristo ay hindi Diyos, dapat mabasa yan. Sa 8:40, simple kayo, may mabasa ba nga si Kristo dili Diyos? May nabasa ka ba wala? May nabasa ka ba wala? Klaro na imong naong. Ipakita na imong naong. Ipakita imong naong. Dili, gitubag sa nakaganina na, wala ko'y problema sa pagkatao. Ang akong pangutan na kanang imong gidugang nga dili Diyos. May mabasa ba sa 8:40 nga niingon si Kristo dili Dios? Teka, gitubag ta na ganina. Niingon ako ganina nga wa ko'y problema ng pagkatao kasi Kristo tinuod nga nahimong tao. Ang akong pangutana simple, kanang giingon nimo sa 8:40, kanang giingon sa 8:40 nimo, may mabasa ba din na nga si Kristo dili Dios? Pasudlas ako, Brad. Pasudlas ako. Ganina na ka nakasulod. Nag-istorya na ganito. Gitubag ta na kaganina na eh. Ang counter question sa imo ati, pagitubag ta na kaganina. Ang akong counter question nimo kaganina, timpa. Ang akong counter question nimo kaganina simple kayo. Kanang 8:40 nga imong gibasihan nga si Kristo tao. Ni conclusion ka, timpa sibat. Kanang 8:40 ka giingon nimo nga si Kristo tao, sibat. Ma-post gini. Ma-viral na po eh. Sige, ma-viral. Gusto na po din ma-viral eh. Dili. Sa 8:40 nga imuhang tawag anang gikot, ingon ka gidungagan nimo si Kristo, therefore dili Dios. May nabasa ba sa 8:40 nga niingon si Kristo nga dili sa Dios? Ang mabasa sa 8:40, kamatuoran nga nadungog niya sa Dios nga sa tao. Dili na may akong question, di ba? Dili na may akong question. Simple na akong pangutana. Dili na may akong question. Ang akong question simple. Gidungagan man nimo ang 8:40 nga ingon ka diha si Kristo tao, therefore dili Dios. May mabasa ba sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Lagi ko problema ng tao, gitubag ta na kaana. Gitubag ta na kaana. Simple lang kayo ako pangutana. Kanang sa 8:40 may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo hindi Dios? May nabasa ka ba o wala? Meron ka bang nabasa o wala? Teka muna, sagutin muna ako. Wag mong ilis ang question eh. Dito, simple lang. Sa 8:40 kasi dinagdagan mo yung dinagdagan mo yung termino eh. Sabi mo si Kristo hindi Diyos sa 8:40. May mabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos? Sige nga, basahin mo nga. Ang mabasa sa 8:40, kamatuuran nga nadungog niya sa Dios. May nabasa ka ba o wala? Teka, dili na tao. Humana ko ng tao. Tuo ko is tao. Ang ako pangutana, naa ka ba'y mabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Balik ang tubag. Ang gisulti ni Kristo, kamatuuran nga nadungog niya sa Dios. Nasa'y tao. Simang, dili man ako pangutana.
Ang ako pangutana, simple lang ako pangutana, may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Dios kay imo man ang gidugang? May nabasa Balik o ang wala? tubag sa 1 May nabasa ka wala? Balik ang tubag. Teka, Paano sa wala, may nabasa wala? Dali lang, Brad. Ang tubag sa 1:40 si Kristo atong patubagon. Lagi. Ama. Ako'y tao. Nasa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Narinig niya na siya'y tao. May nabasa Katotohanan ka yun. bang hindi Hindi Diyos si ka Kristo katotohanan. dyan? Teka muna, Ayaw mo ng katotohanan. may nabasa ka bang si Kristo Ayaw mo hindi ng Diyos dyan? katotohanan. Teka muna. Tanong, ayaw mo ng Hindi. Ang Ayaw mo ng katotohanan, katotohanan. ang sinasabi natin rito, simple lang, Ayaw may mo ng nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos? Kasi katotohanan yan, di ba? Na si Kristo hindi Diyos, sabi ninyo? May nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo hindi Diyos? Sige nga. Ulit ang sagot. Ha? Ang sabi ni Kristo, tao. Narinig niya sa Diyos ang Wala akong tanong na tao eh. Wala ko yung pangutana ng tao. Di ba ako pangutana tao ba? Di ba? Ako pangutana tao ba ako pangutana? Di ba? Tao ba Yun ba ka ako pangutana? Di ba? Tao ba ako pangutana? Di man ako pangutana. Ang akong pangutana, simple kayo, may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? Ang tubag, ulit ang tubag. Ang Di sulti ni pa, Kristo, dili Diyos ba? Dili Diyos. tao. Nasa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Tao siya na Dili narinig niya Diyos sa ba? Dili Diyos ba? Dili Diyos. Kanang word nga dili Diyos ba? Dili Diyos ba? Kanang inyong gidugang ba? Kanang dili Diyos ba? Di ba ingon sa inyong pasugo? Ang itinuturo naman ng Iglesia ni Kristo ay yaon lamang nakasulat sa Biblia. Nakasulat ba sa Biblia sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? Hindi. Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Dili ka o yun. Teka muna. Nakasulat o wala? Teka muna. Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Sa 1:40, Nakasulat o wala? ulit ang tubag. Ang sulti ni Nakasulat o wala? Kristo, nadungog niya ang kamatuuran nga siya'y tao. Hindi. Wala. Hindi yung tanong ko eh. Hindi yung tanong ko eh. Wala akong tanong kung si Kristo ba tao o hindi. Teka muna. Ikaw nang pinaipit dito eh. Wala akong tanong kung si Kristo ba tao o hindi. Ang tanong ko simple. Teka muna, ikaw naipit dito. Kasi ang tanong simple, hindi sa pagkatao ni Kristo. Ang tanong rito simple lang. May nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo dili Diyos? Ang sulti ni Kristo sa 1:40, nadungog niya sa Diyos ang kamatuoran nga siya'y tao. Ipit! Ipit! Walay nabasa. Walay nabasa. Walay nabasa. Wala lang yung kinabasa. Okay. Niya akong uyunan. Ang akong uyunan, simple kayo. Wala kay nabasa. Tika muna. Patubagas ako. Ang akong gitawag og uyunan nga wala kay nabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios. Ang akong uyunan nga nasulat sa 8:40. Tika muna. Pasagutin mo muna ako. Ha? Ito ha. Walang nabasa sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos. Sa 8:40, wala kaming tutol na si Kristo ay tao. Ang tinututulan namin rito, kayong conclusion ninyo na hindi nasulat sa Biblia, yung sinasabi ninyong hindi Diyos si Kristo. Kaya nga, ipit na ipit ka eh. Hindi ka makasagot ng tama eh. Ang question is about Diyos ba si Kristo o hindi. Ang sagot mo tao. Sa 1:40, akong balikod ba? Ayun. Tago yun. Tago yun. Ikaw ngayon ano rito eh. Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na eh. Sakit man. Hindi. Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na eh. Di ba? Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na, hindi mo na pinapakita yung mukha mo rito. Kung talagang hindi ka nasasaktan, magpakita ka, ipakita mo yung mukha mo. Sige nga. Sige nga. Sa 1:40, dili day ka uyon anang kamatuoran nga nadungog ni Kristo nga sa tao. Dili ka uyon ana. Okay. Ang akong uyunan nga kamatuoran nga kanang giingon sa 8:40 walay nabasa nga si Kristo dili Dios. Ang akong uyunan nga nasulat sa 8:40. Teka muna. Sa 8:40 simple lang. Nitoo mi nga si Kristo tao kay tinuod gyud nga ang Dios na himong tao. Next question.
Sa Juan 8:40, disulti ba dira nga Diyos si Kristo? Ha? Disulti o Tao tao? si Kristo. Ang gisulti sa 8:40, si Kristo tao, pero wag gyud sa niingon nga di sa Dios. Very good answer. Oo niya, o si problema kung tao si Kristo, di ba? O si problema Very good kung tao si answer. Kristo. Yung katao, Ikaw muna. Yung katao, walay Diyos. Tao yun, tao. Tinuod yun. Tinuod yun na si Kristo tao. Mo ba tawag yun na? Si Kristo tinuod na tao, pero wag gyud giingon din nga di sa Dios. Replay. Loyal. Dili. Sa ipit. Siya, Roy. Ipit si mong baga. Kapilan ako nagitubag ganina. Ikaw mo yung naipit kay wakay nabasa sa 8:40 na si Kristo dili Diyos. Karon. Walay Diyos na nakabutang. Maimong tubag. Kay wala man kay Diyos nga nabutang. Ano naaman yung conclusion nga si Kristo dili Diyos? Di. Kay wala man kay wala may gitawag og nakabutang nga Diyos sa 8:40. Gaano nagsulti man mo? Gaano niingon man mo nga si Kristo dili Diyos? Di siya natuto. Ikaw may natuto rito. Kasi kanina ko pa sinasagot eh. Kanina ko pa sinasagot na wala kaming problema na si Kristo ay tao. Ang problema rito yung sinasabi ninyo na si Kristo ay hindi Diyos. Teka muna. Yan yung problema ninyo eh. Ang problema ninyo, wala kaming problema na si Kristo ay tao. Teka muna. Sa pagkatao nga yan eh. Di ba? Sa pagkatao nga, di ba? Sa San Juan 8:40, refer yan sa pagkatao. Teka muna. Pasagutin mo muna ako. Sa 8:40. Teka muna. Sa 8:40, pagkatao po yan ng Panginoong Jesucristo. Kung sasabihin mo pagka-Diyos, ay doon ka sa Juan 1:18 at sa Juan 20:28. Same book. Walang si David si Kristo sa mga ni Kristo. Kaya nga wala kang mabasa dyan eh. Kaya nga wala kang mababasa dyan eh na si Kristo ay hindi Diyos eh. Kaya nga wala kang mababasa dyan na si Kristo ay hindi Diyos eh. Kanina ko pa yan tinatanong sa iyo eh. Wala akong problema na si Kristo ay tao, di ba? Wala akong problema na si Kristo ay tao. Ang question dyan kung si Kristo ba ay hindi Diyos. Kasi wala sa 8:40 na sinabi ni Kristo na hindi siya Diyos. Very good answer po ba yan, di ba? Very good answer, Brad. Yung continue mo, si Kristo sa 1:40. Pwede mo. Kaya totoo po siyang tao. Wala pong problema. Kasi yan yung paniniwala po namin eh. Yan pong paniniwala namin eh. Si Kristo totoong Diyos at totoong tao. Wala po kaming problema. Wala problema nga si Kristo tao. Simple lang ako ang argumento. Walay problema nga si Kristo tao. Ang problema diya karon kanang inyong giingon nga di sa Dios. Muna akong ipangita si mo ganina. Nga hantod karon pa mo natubag. Diba? Okay ako. Paingon sa imano sa kay mabasa eh. Wa kay mabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios. Wala kay mabasa. Tuod nga amahan nga gipaila-ila ni Kristo na bay gila-ila nga lain Dios, Brad. Brad, wala na, di ba? Ang giila sa amahan, Brad, katong matuod na Diyos, Brad, wala sa laing Diyos yung giila, Brad. Kaya pag may kag laing Diyos, Brad, piki man ang Diyos, Brad. Ay, normal na sa kuha kay tawag ining pustisado ko eh. Normal na, simple lang ako ang tawag anong tubag eh. Kanang sa 8:40, simple lang kaayo eh. Why nabasa din na nga si Kristo dili Diyos? Why nabasa? Pero kami, nito ba tao? Yes. Nga naman kay tinuod man nga ang Diyos na himong tao. Manang dili ni mo na magamit sa mo nga ka. Ipit na, wala, oy. Ganyan na daw si tubag sa imo ana. Nga wa may problema nga si Kristo tao. Ang problema din na karon kung kana bang Kristo sa 8:40, Diyos ba o dili? Diyos ba o dili? Simple lang eh. Ang kamatuoran na nadungog di Kristo nga siya tao sa Diyos nga nadungog, totol ka na, dili? Okay. Tubag, kitinuod ba sa nahimong tao? Di tao yun siya. Pero Diyos ba yan siya? Di ba? Ay problema. Tinuod na. Tao yun siya tinuod. Pero, dili ba sa Diyos? Ay, Diyos sa kabutang wala. Sa 8:40 kay pagkatao man niya. Kana sa 8:40 pagkatao man niya. Pero mangita kasi pagka Diyos, 18 ug 20:28 simbok. Looya po ni mo, oy. Kaluoy. Nagtuog ang nakatama, mag-share, oy. Ay, mag-share. 8:40 pagkatao na. Pagkatao ng Kristo.
Ang 1:18 Sa 20:28 pagka Diyos si Kristo. Yun. Brad, paminaw sa No. sa 1:17 Naguto ko. naikipaila si Kristo nga iisang tunay na Diyos. Yun bang gipaila ni Kristo nga tunay nga Diyos? Meron din bang kinikilalang ibang Diyos? Ay, balik na Meron pangutana. Okay, balik na pangutana, Meron. balik ang tubag. Tika muna. Balik nga pangutana, balik pud nga tubag. Ang totoong Diyos may kinikilalang totoong Diyos pero wala siyang kinikilalang ibang Diyos. Ilan na yung totoong Diyos mo? Ilan na yung totoong Diyos mo, Brad? Ilan na yung totoong Diyos mo? Yun, di ba? Di ba? Di na mo makita nga na diferensya eh, di ba? Sa San Juan 17:3, Brad, makita nimo nga gipaila ni Kristo ang Amahan, ang Diyos nga Amahan may usa ka bugtong Diyos nga Amahan, pero ang nagpaila ingon pa ni San Juan bugtong Diyos nga anak. Disgrasya. ito pa pag ang isa kay mo tulo. Yan. Ansa? Sa ito pang isa kay mo tulo. Sa ito pang isa persona. sa mo tulo. Ang only one sa mo tulo. Sumala sa Biblia, Ang only ang one kanang sa gitawag Bible, og Holy One refer sa 3 person. 3 persons. Ang Diyos Tulo ka ba tao, persona. Brad? Ang Diyos ba tao, Kung mag- Brad? Kung magpakatao, di ka kabuot. Ngano di na mahimo sa inyo ang Diyos nga pa. Ngano di na mahimo sa inyong Diyos nga magpakatao, biyahin ay patirin na inyong Diyos. Paano kung ako mabasa sa Biblia, Brad? Paano kung ako mabasa sa Biblia nga ang Diyos di siya masugot nga magkatao siya? Sige, basta daw. Nga ingon ha, dili sa musugot nga magpakatao siya. Sige, sitas. Sige, masugot Sige. magkatao. Deal na to, deal. Pag may Niyayatag ang mabasa ka sa Biblia, tika muna. Katong gingon nimo di sa musugot nga mahimo siyang tao. Basahon mo na karon sa Biblia nga niingon ang Dios nga dili sa musugot nga mahimong tao. Ayaw usaba imong termino. Unsang sitas na? Sige, sitas. Ayaw tawag ka ng kwan. Ikaw nag-ingon eh. Di ba ingon ka nga dili sa musugot nga mahimo siyang tao. So mao ni basahon nimo ron, magpaabot ko. Paminaw sa, kinabulol ko ba? Para doon sa mo. Ikaw di ang nabulol karon. Ako kay mabulol man yung kay pustiso man ko. Pero ikaw di man ka pustiso nabulol ka. So ikaw din ang problema ron. Nagreina ko sa kuntingog kinangatulog sa mga anak nila. Gani ako din nangatog bagay akong asawa dito mga anak. Sige, simple lang pangutanan ako. Basahon mo karon sa Biblia kapitulo bersikulo letra por letra sa Biblia nga niingon ang Dios nga dili siya pwedeng mahimong tao. Tika muna. Ayog sibat ba? Gidawat na ko imong deal ba? Ayog sibat. Gidawat na ko ang imong deal nga niingon kapag may mabasa ka nga ang Diyos dili mo sugot nga mahimo siyang tao. Ikaw niingon ana. Nalipong ka. Ikaw rin nag-ingon nga tawag ining kan ay atik magyod eh. Ayaw na bisan pag-i-replay na to ni. Sige lang. Kay ako anang ikat ni karon ang kuan. Ako anang ikat karon ang tawag anang video kung tan-aw na tog wa ba ka nisulti ana nga pulong. Kaniingon ka ang Dios dili mo sugot nga mahimo siyang tao. Maunay basahon nimo karon sa Biblia. Mo ba to ni deal ko? Sige, deal ko. Nga ang Diyos niingon siya, dili siya. Ingon ka. Namisya ka? Ay, tatawa. Nagkatawa ko sa Muhammad kay. Nagkatawa ko sa mo eh. Ikaw lagi sakitan ron eh. Ikaw lagi sakitan eh. Ngano man tungod kay simple lang ako ang gisakyan pa nagani ka. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Dios dili pwede mahimong tao. Sitas. Sa 1:17:3 ang sulti. Teka. Ayog sibat ba? Ayog sibat ba? Diba? Ayog sibat ba? Ayog sibat ba? Teka muna, ayog sibat ba? Musibat man ka. Basahon mo karon nga niingon ang Diyos nga dili siya pwedeng mahimong tao. Teka muna. Hindi. Teka muna, dili na mao. Simple lang ako ang tawag anang kuan eh. Katong gidawat na ako ang imong deal kaganina. Ikaw na knockdown ron eh. Giipit na ka karon eh.
Nga naman kay gusto ka mo ipsot eh. Giipita na ka. Paminaw. Unsang sita sa Biblia kapitulo ikaw knockdown karon. Nga naman kay niipsot ka, nigawas ka, nisibat ka sa imong kaugalingon, sa imong kaugalingon nga tawag anang kaning tawag ining usa ni kaning kondisyon. Okay, ngayon karon may mabasa ka ba karon sa Biblia? May mabasa ka ba karon sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang tawag ining niingon ang balaang kasulatan nga dili pwede mahimong tao ang Dios. Sige basa na. Ayaw nagsibat. Tipa. Ayaw sibat. Nisakay ko atong imong argumento. Tipa. Nisakay ko atong imong argumento. Basahi ko karon sa Biblia, kapitulo ug bersikulo. Tipa lagi. Basahi ko karon sa Biblia, kapitulo ug bersikulo. Ikaw ba nilayo eh? Di ba kitagaan ko imong kondisyon ganina? Nakalibot ka? Namnisya ka? Di ba? Namnisya ka? Simple lang akong tawag anong pangutana. Simple lang akong pangutana. May nabasa ka ba sa Biblia? Tika, ikaw ang naghatag na akong kondisyon. Ingon ka, ang Diyos dili pwede mahimong tao. Ang akong pangutana, simple. Simple lang akong pangutana. May mabasa ka ba sa Biblia nga niingon ang Diyos nga dili sa pwedeng mahimong tao? May mabasa o wala? Sige na, kitawag ka nang nidil na ko eh. Nidil na ko. Kaya kung naa kay mabasa nga ang Diyos dili pwede mahimong tao, pildi ko. Pero pag wala kay mabasa karon, dili ka makahatag og sita sa Biblia nga ang Dios dili pwede mahimong tao, ang buot ipasabot. Bangkarote ka niining maong argumentuha. Ang iisang Diyos na tunay na ikinakikilala ni Kristo sa Juan 17:1-3, iisa lang yun, Brad. Wala nang iba. Sibat. Wala po kaming problema na may iisang Diyos na Ama. Pero ang problema ninyo ay hindi ninyo tinatanggap ang Diyos na Anak. Salamat ako. Tago ulit. Tago ka no? Tago. Migo. Kining ko Migo ha. Kay naka-public man ni Migo. Ma-repost gid na siya Migo ha. Kay nindot kay ang atong argumento karon. Makasabuan na po kasi inyong ministro. Sige, pasalamat. Sige, pasalamat na. Salamat po sa naminaw diri karon sa kuan gitagaan ko gigayon ni. Sige pangalan mo, sir. Kani way kalabutan ang ako ang reliyon, ako alang ni kung na may kuan sa kuha dili ni wala na patay ka ba? Patay ka ba? Pangunaw yung sakto. Pamilya sa pasalamat Naminaw na salamat ko kay tagaan ko mo gigayon. Tagaan ko mo gigayon, masinggamay lang og oras. Salamat sa mga naminaw dere. Sunod ugma na pod siguro kay murag nalingaw ko gamay ba kay. First time po na ako ni pero kakita ko sa mga Brad murag sa kuan yata, San Pedro yata to. San Pedro. Dapat buhat ka dito. Para dito ta magkita. Bata pa kay ko sa una Brad, mga kuan siguro to ato nagkita tayo dito si kanang iglesia nga si kuan sa una, si isa na si Tumpayaton ni Brad, si ano? Elmer. Isa kay na Brad si Elmer, Brad pati mo anak ra ako. Sigurado jud ko ba nga kanang style mo ro matiwalag jud ka. Mo na gitago nimo imong naong. Walay katiwalag ni Brad. Sige. Walagi balik gid ron. Bitaw. Ay sakto man ang 1.40 dili 1.40 de ipit ay. Astang ipita. Kamo nagsupak-supak sa kagalingon ng doktrina kapag hindi mabasa, hindi dapat paniwalaan. Ngayon, hindi nabasa sa 8:40 na si Kristo hindi Diyos, so therefore dapat hindi paniwalaan. Sige na. Okay na. Sige. Kay Quad, salamat daan sa tanan kay first time na ko na ano. Sige. Nakita na ka sa San Pedro. Tanaw na ko sige na. San Pedro. Okay. Salamat. Sige. Okay. Sige. Remote na ka. Sige.